Pagbasa gikan sa basahon ni Isayas. Pagkatahom sa mga tiil ni adtong milatas sa kabukiran, aron pagwali sa maayong balita, pagmantala sa pakigdait, pagdalag kalipay o pagsangyaw sa kaluwasan, ug miingon sa Sion, naghari ang imong Dios. Naninggit ang inyong mga magbalantay, nagdungan sila pag-awit sa kalipay, kay nakita gayud nila ang pagbalik sa Ginoo ngadto sa Sion. Pag-awit kamong tanan, kamong mga nagunob nga mga dapit sa Jerusalem. Kay gilipay na sa Ginoo ang iyang katawhan, gitubos na niya ang Jerusalem. Gipakita sa Ginoo ang iyang balaang gahom at tubangan sa kanasuran, ug ang tibuok kalibutan makakita sa kaluwasan nga gikan sa atong Dios. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreyo. Sa karaang panahon, ang Dios sa makadaghan ug sa magkalain-laing paagi misulti sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta. Apan niining katapusang mga adlaw, misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tibuok nga kalibutan ug gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Dios ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tawo sa ilang mga sala, milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Ang anak gihimong labaw pa kaysa mga anghel, ingon nga gihatagan siya sa Dios ug ngalan nga halangdon pa kaysa ngalan sa mga anghel. Kay wala gayoy anghel nga giingnan sa Dios, ikaw mao ang akong anak, karong adlawa amahan mo na ako. Ug wala miingon ang Dios, ako mahimo niyang amahan, ug siya mahimong akong anak. Sa dihang gipadala sa Dios ang iyang panganay nga anak, nganhi sa kalibutan, miingon siya, kinahanglan simbahon siya sa tanang mga anghel sa Dios. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan, ang pulong uban na sa Dios. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan, ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi, ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tawo. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit, ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Ang Dios nagpadala og usa ka tawo nga ginganlag Juan, aron pagsaksi ngadto sa mga tawo mahitungod sa maong kahayag, aron ang tanan makadungog sa mensahe ug motuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Ang matuod nga kahayag moanhi sa kalibutan, aron ang tanan madan-agan sa kahayag. Ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala moila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo silang mga anak sa Dios, dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. Ug ang pulong nahimong tawo ug mipuyo uban kanamo, puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan mahitungod kaniya ug misinggit,
Siya ang akong gipasabot sa akong pag-ingon. Siya nga moabot sunod kanako, labaw kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako matawo. Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pa gayoy tawo nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa Amahan, maoy nagpaila kaniya.